Hello guys, welcome sa kuwang channel sa Sunny PH Adventure. Akong ipakita sa inyo kung unsa kanindot ang mga talan-awon diri sa kalibutan. Diri lang ninyo makita sa Sunny PH Adventure. Nang hinaot ko nga inyo akong suportahan pinaagi sa pag-follow, pag-share ug pag-comment sa akong mga video. Daghang salamat. Tara na. Grabe kalayo sa akong biyahe. Nakaingon yun ko kini maoy journey gikan sa Valencia City. Naabot ko diri sa Talakag kay nindot kayo ang akong adtuon karon ug akong ipakita sa inyo nga pwede pud mula ag diri Pag-abot pa lang na ako, nagsilpi na dayon ko sa tulay kay naamis ko ngayon ani di ay ang kataas sa ilang hanging bridge dinhing dapita. Ug mao ni akong adtuon ang Bulao Cold Spring nga makita sa malinaw Barangay San Isidro, Talakag, Bukidnon. Tara na. Ug mauni pag-abot nako nakita nako nga bugnaw na kayo ang palibot kay daghan og mga kahoy nindot pagid kayo ang panahon init-init nindot maligo tanawa. Makita nimo ang sapa perting tinawa. Gusto na ko mo dive largo pag-abot nako apan dili sa mo relax lang sa ako kadali. Magpabugnaw-bugnaw lang sa ako sa palibot karon, magsuroy-suroy, magtanaw-tanaw, magpicture-picture. Ninduta kayo sa sapa. Dami kayo magumul-humol. Pero mas gusto na ako nga unahon ako ang picture-picture. O di ba makita nimo nindot kayo nga mga view. Isag asa nga mga latalan awon. Dire daghan kaayog nga ligo. Wala ko kabalo kung unsa gyud ni kasikat ning lugara. Pero nakita nako nganong daghan kaayo og tawo diring napita. Kay gusto ko din sila magpabugnaw. Nindot kayo diri maglakaw-lakaw. Magligo-ligo labi nagnaakay kauban mo imong pamilya. Diri lang nasa Bulao Cold Spring. O di ba makita nimo bisag unsa nga anggil nindot kaayo og view. Diring dapita nakalugar ra gyud ko pag selfie sa akong kaugalingon kay gusto na ako mapakita ang nindot nga talan-awon o nagsuroy-suroy ko sa palibot. Nindot yung kaayo. Grabe na relax yung ko pag tanaw-tanaw sa mga view dinhing dapita. Basta kayo kung ikaw ang makaanhi kung naa kay problema murag mawala na gyud na. Usa ayaw na pagduha-duha anhian na ang Bulao Cold Spring diri sa Talakag. Basta kay nindot kayo ang sapa, tinaw kayo ang palibot, bugnaw kayo ang hangin, presko kayo tanawon. Marelax jud ka, kini mao'y adventure. Bisan mo ra kaayong panahon sa akong pagsuroy diri lugara, di na ginako ni malimtan. Kay mao ni akong gusto sa kinabuhi nga makit-an ang tibuok na kalibutan, labi na sa mga nindot nga mga view. Nga akong gusto nga adtuon, usa kung bago pa lang ka sa akong channel sa Sunny PH Adventure, pag-follow na, pag-subscribe na para makasubaybay ka sa ako ug pilara may istorya, dali ra kaayo ang panahon. Kung naay sinugdanan, naagyo'y katapusan. Mao niya nga akong journey og adventure diri sa Bulao Cold Spring nga makita sa malinaw Barangay San Isidro, Talakag, Bukidnon. Unya pagkahuman din nagpaabot na lang dayon ko og sakyanan. Muli na lang ko kay sige na kog adventure, may pag nagtanom na lang ko og lubi, tag-as na siguro karon. Pero bye-bye. Salamat sa pag-follow, pagtanaw sa kong video. Mao ni ang Sunny PH Adventure.